nagpasa taw bag-o nga ordinansya, kadtong ordinansya parte sa pag institutionalize sa atong mga farm to market road. Usa na siya sa mga ordinance nga gikinahanglan sad sa nasyonal nga para maka-download sila og mga gikan sa atong DA no og kanang funds para matabangan ta og maintain or mag-construct og mga or semento sa ato mga dalan diya sa farm to market road nato. So usa na sa ilang gikinahanglan nga institutionalize na siya nga ordinance. Mostly naagi diri sa halos sa naagi diri sa Basakan area ug sa Upper Pulangi nato nga mga barangays. Apil sa dinhi sad sa highway nga part diri sad mostly napud ta dinhi sa kaning part sa Dalwangan ug Patpat napud dinha. Actually, si Consmanoy, usa siya sa pinakadaghan kay ordinansa nga napasa diya labaw na parte sa atong agriculture ug unsay mga kinahanglan nato ipang-adapt pod nga mga ordinansya. Hapit na niya na makumpleto no gikan sa kaning fisheries ug uban pa nga parte sa mga farming nga panginahanglanon sa atong kaning lungsod sa Malaybalay. Biskang gali ang katong iyang gihimo nga livelihood sa una parte sa katong mga pag paghatag og mga manok sa lain-lain nga mga barangay naa na gihapon to siya nga ordinansya. Siya gyapon nakahimo ni ana.